Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nagka-warley na ba diri may gala sa among setup kay ang pasulod nga sound sa akong dalunggan lahi man. Ikarag man. Mauna nga, iusap-usap na mo niya mong telepono rin. Unsa ba ni siya? So, live ni siya may kala. Kanang kakisik-kisik, madugo pag yun. Basta gimingaw na mo sa ako ba, sige lag-replay ang tingog kay nagbakasyon ko may kala. Eh, wala ko kanang gikuha na ba? Sinaban na ba ang lubot o tinanaw og pasyente? Inganit, mo na nga, niabot mo siguro kung 4 ka tuig, way bakasyon. Kay 2 years at 3 years before sa COVID, wala man ko nagbakasyon kay lagi sa kabisi. Pero na po, nagbakasyon na lang dyan ko kay matay trabaho Wednesday, Thursday, Friday, day ko nga, bakasyon na lang tayo. Isa kasi, ikuan lang, unong kadlaw. Karon balik na ko may kala. Ivermectin. Muna yung pinaka-controversial nga droga karon pa against COVID-19. Sa tinuod may gala kay paano ko dili man jud ko gustuhan ng kanang ma-eksperimentuhan gani ang atong sariling lawas masugod ba mo ana. Sa tinuod dili jud ko masugot ana ba. Maski kana ganing mga bag-ong tambal nga wa na ko matesting kanang mga antibiotic gani wa jud ko ka-testing. Di yun ko mo gamit, bahala na ka. Tiyan mo na, sukad atong 1980, may gala. 1980, 1980. Pila pa edad niyo, ba siguro, naglampin pa mong uban diyan, naminaw na ako, may gala. Kanang antibiotic nga, cloxacillin, o clindamycin, o cefuroxime, mo gina akong paborito yung antibiotics may gala para kuan gina siya. Wa pag gina paglubad ba. Tanang makita na akong mga infection sa panit, sa tiil, sa operasyon, mga cloxacillin na og clindamycin. Tapos kung mga diabetic, cefuroxime gina akong gamiton kay ang akong experience na may gala 40 years in town lang. 40 years in town lang. Mubalhin ka sana, nagkuhan ka na, kaning, kuhan na ka, tuon na kang sulat. Mukalit lang ka, wala, sulat. May, pariho agi ninyo, di mangyot. Magyan po ng mga tambal, may gala. Confidence na sa doktor. Muna siya nga, nag-istorya ko sa inyo, mga siguro, kano sa ba to? Hindi aging bulan ba to? Sa ba to? Sa ivermectin. Nga tambal sa iro. Sa bitok pa yun. Wala din ko confidence. So, sige ko joke sa akong mga classmate magyatibok kalibutan. Labaw na to sa Amerika kay i-endorse man nila ang ivermectin. Ko nga, nag-sure mo. Pag sure mo diya ba, kay sila mismo may gala mga ivermectin, 15 mg manginom every 2 weeks para lang protection sa COVID-19. Unya, naapoy mo claim may gala nga ang ila daw pasyente, puro good may mga doktor at yung mga 300 kabuok doktor mag-share sa Facebook sa among messenger. Di man may mag-istorya about medicine, istorya may mga jokes. So, sulod na gaya ang tambal nga ilang i-endorse, mga sama, nagyong katungaan na. So, di gawas gid nga, halos siguro 15 to 20% sa mga doktor nga classmate na kumahigara, nagagamit og ivermectin for the last 2 months siguro, 2 months na. Nagainom sila every 2 weeks og ivermectin, 15 mg. Ang uban, kanang medyo na simptomas, kanang tanaw nila nga igo na sila, minom sila 15 mg 2 times a day, every day. Ko patay ang bitok anak ba. Pero ipanghatag mo po nila sa ilang pasyente may gala.
Saka naman nato na ron. Paghatag daw nila sa ilang pasyente ba, kanang yung nanay simptomas nga kanang magkana ubo-ubo, sipon, pasiti, kuna sakit ng tutunlan, lisod-lisod na gamay ginawa, ha? Painom nila anang ivermectin. Maayo man daw. Yeah. Kami mga doktor, ang katunga po, mayon nga, hearsay. Dili man na trial. Inya naman lang ipanghatag sa ipanghatag sa mga pasyente. Ang kalainan sa mga doktor sa Amerika Megala, sa akong mga classmate, ilang papirmahon nga kaning tambal inyong gikuan, dili ni approve sa FDA ha, para inumon. Ang pirma man ang kuan, pirma man ang Amerikano. Oo, bahala na daw, basta nalagi protection sa ivermectin. Naalala niyo Megala nga third wave na sila. Di mag-cover sa vaccine. Third wave, ni karon ang COVID-19 Megala kung kani mga nurses o mga doctors nga nagpabakuna, ang maigo lang ato SARS series 2. Ha? Katong mga igsuon pa lang ni SARS ng mga manang ang maigo ng vaccine. Ha? Nagpasabot nga kaning first wave, second wave, third wave, wala na. Igo gyud kagyud. Munang nahatag ng confidence Megala sa Metro Manila. Maabot na sila 15,000 sa isa kadlaw. Kay, bakuna na bitaw ko. Wala sila na-inform Megala nga ang katong bakunang gihatag sa ila, useless. Useless. Gibakunahan ka, sa butang nato gibakunahan ka again sa Bama. Kunya imong kalaban NPA man, patay. Wala gyapon. Daan palagi ko ana Megala nga pag ingana gani gidali-dali, Di lagi na siya maayo yung nga tambal lagi ang bakuna. Kaya it took them minimum of 5 years to make a vaccine. Dili pag yun ma-approve sa FDA sa Amerika. Amoy nga pag yung FDA nga dili kulang pa na inyong studies. Kulang pa kayo na maghilak-hilak ng gutong kumpanya Megala kay billions naman ilang gasto sa sa research, sa trial, kung di ba, marketing. Katunga sa ilang gastos tuwa sa marketing. Naghimo nila sa hepatitis B. May magamit ang hepatitis B. Gihadlock bitaw nga, sige. Di mo mababakuna ang hepatitis B. Mag-cancel of the liver mo. Tanawa. Di. Katong 1987, 88, Megala. Mga dagkong kumpanya nagpabakuna sa mga empleyado nila basig dili kinahanglan in town billions ni kuan nikita na tong hepatitis B vaccine na pero mao lagi na kwartahay mao lagi na mo po nga ivermectin na gala mao gina ivermectin nya kay ura naman sa karon nga sitwasyon Megala. Kamo mga tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan. Kuyaw kay ni siya ba? Daghan na tao na presume na protektahan sila. So di na mag-mask, dili na mag-protect. Wala na gyud. Wala na tabo dito sa Metro Manila. Ikaduha, katong mga tao na infected sa COVID-19, nagpositive, dili na sila, kay mandatory man ang mga test sa nito, ang testing sa COVID-19. Libre man po, so magpa-testing sila. Kung magpa-positive sila Megala, kaya di naman sila mo report. Magtago-tago naman. Magpuyo naman sa balay, kay kung dadon daw sila dito sa perting gutom daw kayo, kaya gamay rin pagkaon, unya ma-isolate pag yun sila sa ilang pamilya, di magtinakda na muna, karong nahitabo, karong panahon na Megala. Kaya balo mo Megala nga, ang usa ka positive nga COVID-19, usa ka positive nga pasyente sa balay,
takdanay gina sila tanan kung dili gid sila isolate ba. Kay lahi man ta mag-isolate kay ay uban balay nga isa ra kabuok kwarto. Saon pag-isolate ana? Di mo lagi na mga ang mga tao ron may gala sa barangay magtinakdanay na lang. Anton mabawa nila mga paana buyod na. So paano man ta kanang hopeless ng ganing ka sitwasyon. Mao na nga ang kaning mga classmate nako sa Amerika nigamit nila ang ivermectin. Nya na po'y bagong tambal karon nga di na lang ko i-mention nga made by Merck. Usa ni ka drug company, Merck. Moingon man iyang let down ang sa Bisaya sa let down oy. Iyang ino niya nga ay di man kina epektibo ang ivermectin kay naman say product nga bag-o nga pag i-launch nila naulahin na sila kay na may ivermectin nya igsuon man to patay. So gina suppress sa usa ka kumpanya ang ivermectin nga gamit og billions para ang ilang tambal nga i-launch nila karong August, July man siguro, i-launch nila para mahalin ang ilang tambal. Usa may pasabot ana. Kwartahay lang gyapon may gala. Sus in town. Kitang mga katawhan nagantoy kung sa may tinuod ani hoy. Kung sa tinuod ani? O tanawa. Pwede nilang marketing sa bakuna. Nya di ay useless. Patay kang bata ka. Ultimo mga kailan ako may gala nga tigulang na ba? Nagpa-injection paghihapon og bakuna. Ingko nga ay in town. Ang sao naman tao na nasabon man, nasabon na nahubog sa marketing sa bakuna. Ay wala ko nang pabakuna basig wa mo kay balo. Wala Pero grabe gay kung akong proteksyon sa akong sarili may gara. Ingani paminaw gyud mo pagmaayo kay mo ni akong sekreto. Mo ni akong sekreto nga nang wa jud ko matakde. Buyag. Ang unang source gyud may gara sa COVID-19. Paminaw ang unang source sa COVID-19, kamot. Mao na siya nga wala man ko nag-istorya ni mga positive dok. Wala man ko niadto sa mga tao nga daghang COVID daw puno. Wala man ko ni duol sa mga tao dito. Nagkuan lang ko, nag-grocery lang ko, nag-shopping lang ko. Unya, nagsabong lang ko pero nagmas man ko. Nagmas. Kundi ba, nag-face shield kuno. Ano man, nag-positive man ko. Mo nang $1 million question. Ano man nga mag-positive man gyapon. Ang doktor, ang nurses, nagyapon mga matay may kaya. Karon gahapon lang namatay ang akong isa ka classmate sa nga doktor. Unsa yung main problem aning COVID-19 may kaya? Kamot. Ano man? Adto mo og public CR. Adto mo og lugar nga mogunit mo sa pertahan. Adto mo og grocery. Igunitan sa COVID positive. Pila ka seconds lang, igunit po ka. Ang kamot mo mudala sa COVID-19, may paingon sa inyong ilong. Mangalot mo sa inyong ilong, kung sa may gamit, himuon ninyo, kwaon ninyong maskara. Ang kamot nga naay COVID positive mo, idiretso sa ilong. Unsa man na? Mura, gideliver gini mong COVID-19, gikan sa pertahan, paingon sa imong ilong. So, kung sa may pasabot useless ang imong maskara noy. Useless ang imong face shield. Sa kay imong jeep, asa man mo gunit? Dito sa handle ba? Gunit ka kay giragan ko ang jeep. Ang katuday gigunitan nimo, nag-positive da ito, magsigig ubo-ubo. Positive to sa COVID-19. Nya nagsigig ka gunit. Nya abot ka sa balay, nakalimot ka kay katol imong ilong, paingon ka sa balay, paingon pa ka sa balay nimo.
gunit din kasi imong ilong, awa bitaw tao, gunit kasi imong ilong, tuwa na, deliver na ang COVID-19 o LBC tingin sa imong ilong. Ang kamot yun na ito, may gala mo, yun ang main problem. Kung pwede lang gani unta, kung pwede lagi unta nga kaya ninyo, paggawas ninyo sa inyong balay, gloves na yun. Gloves. Naikaisa may gala nga nakalimot yung ko gano'y. Mga 2 weeks ago pa to. Na nidiretso ko sa CR. Niya wala pa ko ka-gloves. Nidiretso ko sa CR. Sus, nigunit ko sa doorknob. Pag humana na kayo, katol man akong ilong, sao man ako Di gikatol lang ko sa akong kamot. Sus, basta lagi isa kasi mana ko, sige isip ba patay. Positive na gyud ko anis COVID-19 ba. May na lang kay pag-swab sa ako may gala, atong niaging Biyernes, negative man. Ay, salamat. Abigin na ko guwa na. Paktay lola doktor kagabi sa COVID. Kamot lagi may gala. Ang kamot yun may pinakang problema. Unya, dapat yung bago pag yun. Bago ni may gala. Ang alcohol, baw. Kada lihok, magunit og kwarta, magunit og doorknob, mamalingki, basta lagi sirit na yan sa alcohol. Sirit. Masi ako pamilya anak gyapon. Pero wag kataw, musukot lang ka, masuko man. Magpasirit pag alcohol. Ang alcohol day mahigala, ang protein material sa COVID-19, mong katawa lang siya kung napa sa ibaba. Walay epekto. Ang pinaka-epektibo yun, soap and water yun. Na siya nga, ko nga, useless mag yun sige. Maski ako, nasanayan naman ako may gala nga magbutang ko alcohol bago ko masulod og balay. Butang. Naka-gloves ko tibok adlaw. Naka-gloves ko tibok adlaw gikan sa clinic. Pag-asod na ko sa ospital, gloves dahil na. Muna unahon ako bago ko mag-rounds, matugunit og pasyente. Gloves yun na siya yun. Muna nga, niputi na akong kamot may gala o ginamit og gloves. More than 1 year na. So, usual yun na yun. Basta ganyan naka-gloves mo, sigurado yun kag yung nga di nakakagunit og COVID-19. So, naka-gloves naman ka. O bitaw to sa una, nakikog-ingon sa inyo nga maskara lang, face mask, bandana, ano man gyapon ning nagkan man gyapon kayo positive. So kami mga classmate na mo, sadihan na mo, asa man ka ng source sa kuan nga pati doktor mapositive man. Alangan kay ang doktor, nag-gloves. Pag man, unahon man niyang tanggal ang iyang gloves, bago siya magtanggal sa iyang face mask, tanggal sa iyang face shield, tanggal sa iyang PPE, di gigunitan na ito niyang mga pisik-pisik nga laway dito sa iyang PPE. Unya, wala naman sa gloves. Nya, confident kayo siya nga nag-gloves siya o nag-PPE siya the whole day. Di gunit na siya sa iyang ilong. Kay katul kayo, pag humanog daskarag isa kadlaw. Bago siya hugas og kamot o unsa ba. Deliver na LBC ang COVID-19 sa ilong. Muna, kada adlaw yun ay mamatay doktor ba? Di lang yun sa akong classmate lang daan. Ang kadaghanan, ma-infection, ma-ICU, pero mabuhi man kay pagtanaw nila nga doktor di tabangong yun pag maayo, pangitaag paagi yun. Naiubang ganit, tanggalon ng ventilator sa PICAS pasyente kay para ihatag sa doktor. Naman sitwasyon na gala kay BIP man. So, mo nang sitwasyon karon man gala. Wala mo laing protection. Kung gusto mo mainom og ivermectin, gusto mo baka magpapurga at the same time nga maprotektahan mo COVID-19, di magpapurga na lang mo. Basin double ang effect, Muna gitawag 2 stones in 1 bird. Adi day 2 birds in 1 stone. Mo na style ron may gala kay wala man kay ato mga experimental sa una nga daghan lagi kay tambal may gala. Napatoy mga suggestion nga nganing tambal. Pareha sila tanan. Walay clinical trial. So kung gusto mo manginom ng ivermectin, tarunga lang.
Kung gusto mo protection yung gyud ha. Kanang wala gyud mo simptomas kay napay mo classmate nga nagainom ana hantod ron. Ha? Ingon ko nga, sigurado gani hubog yun yung ataya ni. Kay every 2 weeks 15 milligrams, 1 tablet once a day. Once every 2 weeks ang ilang pag-inom. No na ako. Manggawas yun tanang bitok ba? Ultimong kaning gagmay kay nga bitok gani mangala sa kalimot ng kigwa. Kaning kigwa ba higala ba? Kita mo kigwa. Munang kadaghanan sa mga walay hygiene gani nga tao, nakikigwa ang lubot ana ba. Makita gyud ninyo nang nagmay kay nga puti sa inyong lubot nga katul kayo. Muna siya ang kigwa sa Bisaya. Sa English ang kalimot naman ko kay tigwa ko may gala. Nakalimot na ko sa pangalan sa parasite. So anyway, tanggal gyud na sa ivermectin ba. Tanggal gani ang bitok sa kabayo. Sa tao pa. Mao na siya argue sa akong isa ka classmate at taka lamang ka dok at taga lamang ka edoy. Kung na for human consumption naman ang ginahatag sa mga tao. Ko sige good. Basta the same product diha po na gikan sa paras bitok sa iro. Nya mingon man sila nga ikaw gyud pinasupog jud ka kay ba. Dili gyud ka gyud mo tuon na mo. In English kay kadaghanan to mas Amerika. In English na wala Bisaya, ako ray Bisaya sa akong classmate na ikala. Ako ray gikan sa duha mi gikan sa Davao. Tibok Mindanao duha kami sa akong classmate. So inga na career ang among species man ikala. Ang isa wala na nang practice kay tiguang na daw siya. So ako na lang gyud nabilin nga taga Davao, taga Mindanao, Visayas Mindanao nga kabats na mo sa University of Santo Tomas. Anyway, so masama man nato ning COVID-19 nga maski ang imong lubot ba magkurog na sa kakuyaw. Tiyo mo na nga sa tinuod kung mutanaw lang mo sa world news. Ang patay karon sa COVID-19 triple. Dili sa una nga mamatay sa isa ka adlaw sa usa ka lugar. Kanang nahitabo karon sa ubang countries sa ubang nga isa ka buok mamatay, duha. Sa una katong pagsugod yun sa COVID-19 na may mga 20 ka buok patay sa isa ka adlaw. Karon dili 40, 50 mamatay. Ing ana gyud ka grabe siya kay lain man siya nga variant may gala. Lahi siya. Kung ang sundalo nagamit og kanang mga Armalite sa una, ang COVID-19 Armalite pa yang gamit. Karon may gala ang COVID-19 ba? Wala, tangke na. Paggamit na siya atomic bomb, patay ka na. Hurot. Sige kong isip may gala. May tabo na sa Davao ba? Kinahinoon, kitang mga taga Davao, medyo dili patagahi. Di pa ta kay gagahi og ulo. Mayong tatog sa ubos ang gahi, no? Di pa kay tagahi. Magmaskara pa. Ng maskara, ibutang sa ilalom sa bagang. Ang face shield, ibutang sa ibabaw sa ulo. Tuo lang yapon, pero pang protection lang na sa musita nga pulis. Pag na pulis, ayuhon ang maskara. Pag tanaw nga, na-inspection, butang na dayang face shield. Basta at least, medyo dili pa kayo gahig ulo. Pero sa ubang lugar may gala, lugar, di lang ako i-mention ba, wala na yung maskara. Murag-wala lang yun. Murag-wala lang yung COVID. Pero sa ilang balay, sa ilang lugar ba, wala yung COVID. Masama na. Masama istorya na. Nga naman na sila nga, negative man na sila dito. So may istorya na. Ambot lang Ngambot na lang ko sa inyo may gala kay tanan nyo sa kalibutan bro about sa COVID-19. Muragi conspiracy ba nga adlukon yung mga tao kay para magpabakuna. Unya useless day ang bakuna.
Manginaw na po tagtambal ron kay tabletas man o ivermectin na may isa pa nga wala ni sikat may gala nga gi-introduce nila atong November remdesivir. Maski ako di ko ka-memorize pangalan. Remibidin. Ingana ang pangalan sa atong product. Nya kay wala man gidawat sa Amerikano kay kabalo mo. Kulang marketing. Wala isuksok sa ilalom, gi-archive. Luoy tao ng kumpanya kay di man sikat. Wa na may kabugang nga marketing, gilubong sa kahilom. Sa kahilom. So, karon ni sikat ang ivermectin. Ano man oy? Ang tag-iya in town. Ang tag-iya sa ivermectin. Kay balo mo kinsa. Di lang kumusulti oy kay malumos marketing ba? So mo ni siya. Kung gusto ninyo, mainom mong ivermectin. 15 mg, 1 tablet every 2 weeks kung protection lang. Naidaghan baligya karon. Bisag asa mo adto, basta na lang may reseta. Ivermectin. I as in Ina Raimundo. V as in Vilma Santos. E as in elephant. R as in Rose. M as in Miami. Tapos E as in elephant tabod. C as in Coca-Cola. Coca-Cola lang, ayaw Pepsi kaya ako may doktor sa Coca-Cola. Mectin. O T as in tiger. I as in Ina Raimundo. N as in Nora Honor. Okay? Ivermectin. 15 mg 1 tablet every 2 weeks. Protection na siya. Karon, kung nana mo yung symptoms, nag-positive na mo sa COVID-19, 15 mg 1 tablet sa morning, 1 tablet sa afternoon, for up to the time nga paminaw ni mo ni okay na ka kay madto ka sa hospital di kadawaton ba nag-ivermectin na ka. So si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Live ko karon may gala basig nag-expect po mo nga replay. Kung wala na mo naminaw ganiya, wa na mo kadungog sa sekreto nako nga bagong istorya. Gloves, kamot, mao na siya ang source sa COVID-19. Kamot ninyo may gala. Okay. Ang among numero sa cellphone sa clinic is 0995-221-8007. Ang akong sekretary mo tubag sa inyo. Text lang. Ayaw mo tawag kay peting bisiha yun. Number 2. Ang number sa landline na mo sa clinic is 284-6455. 284-6455. So, nagbakasyon ako isa ka semana. Magsugod ko clinic karong adlaw. Kung wala pa mo dito karon nga alas 7, alas 8, unya namong hapon makita nako. Matangkong yung putik yung kalimutan dito hinulat. So, pagsayog yun mo in taon nga manong nga manang kung mga nulod kung maadto mo sa clinic. Okay? Katong na sa gawas. Sa tibuok Mindanao. Mangayo gyud mo og medical certificate sa akong sekretary. Siya'y mag-explain kung saan niya pagpadala sa medical certificate nga para ninyo, para mo makasulod sa Davao City kay kinahanglan og QR gyud. O importante ang kuan gyud nga naa gyud mo ika-presentar kinahanglan gyud mo magpa konsulta kang Dr. Kagapi. Naiuban pilosopo ba? Maingon sa pulis. Nga baday pareho kang Dr. Kagapi. Musimbag na daw ang mata sa pulis ba? Sa checkpoint, musimbag ang mata. May kay usay magsunod-sunod man. Maingon daw yung pulis. Anong daghan man kayo mo pa yung Dr. Kagapi? Wa ba day doktor dito sa inyo? Nya, pareha daw yung Dr. Kagapi. Di mamutingog ang pulis.
Ingon ito pasyente nga, palusutan lang, may sir, kay, di, wala may parehong doktor kagabi ba? Ha? Mga lagi na ini. Mga na ini. Mga lagi na ini. Magbasa diniyos gani pagtambal may gala. Di man yun mapalpak ba? Basta diniyos lang yun. Ha? Baski kinsa kong doktor, kay mo magyap pareho man may eskwelahan. Pero ang importante lang nga, wow, nang sakto gyud nga pagkuha ba? Mangutan na kung sa initabo nimo, unsay eksaminon gyud kagikan sa baba, gikan sa mata, paingon sa lubot, eksaminon gyud na panghitaon gyud imong problema bago ka mag-request og laboratory. Di pa sana, o say sakit nimo noy, sakit akong tiyan, o sige magpa-ultrasound sa kadito noy, magpa-CT scan sa kadito noy, magpa-blood sugar siguro ka noy, wag gani ka examine, wag gani ka gipangutan sa gikan na imong sa imong problema. Mo na problema noy. Kadaghanan sa doktor nga naman. Napay gibutang dito nga kung pwede daw mag-telemedicine lang. Wa mo kiyapi. Dili pwede ang doktor mag-telemedicine. So ano mag-dison na ganig diagnose nga giatubang na sa una, magkamali-mali pagigihapon. Sa mo na mag-telemedicine, di ko mutuwa na ba. Nga mubayad mo 1,000. Minimum 500. Unya, so may tabuan na. Nya digya pa mamayo. Langan simptomas na may gipang kuan. Mao lagi na. Mao lang kadaghanan nga mana sa ako pang pasyente may gala. Adi lagi magbasol kay masiga ni sakit sa ulo, bubuan mangyapog panty, adi day. Examine sa dito di ba? Mabito ng ubang tigulangan, lagyo kayo, to astrinto, to sa, kung ba, asa ba to, sa Suriga ba? Pag-abot sa ako, mahingon dahil nga, isaminon pa dahil ko ni mo, Dok. Nga naman dahil, kapila na ako katuig, balik-balik sa akong doktor. Kung na may magbatamata lang man eye to eye. May pagwa na lang nila to sa clinic. Mauli na. O tanawa ko, ingon ko ganiha nga ang kamot, mao kay modala sa COVID-19 ng DLBC sa imong ilong. At ang nawaron unconsciously, imo nang danon imong kamot dito sa imong ilong kay makatulmang yun. Samot nga ng maskara kada whole day. Mukatol gyud na siya. Ako style lang na magala kay makatulmang yun tunga-tunga sa panan yan. Mas ginaka-gloves ko, dito sa maskara na akong ikatol akong ilong kay para lang yun nga di yun ko mo simot og kamot. Kaysa lang ko naitabuan na ba? Sa tibuok, sobrang na tuig ron nga kuan. Kaysa ra gyud ko nga ang akong kamot gikan sa doorknob sa toilet, diretso sa akong ilong. Patay basta isa ka semana lagi kong hunahuna to. Tuwa na, ego na sa COVID. So, kamot yun ang inyong bantayan yun, ang inyong kamot. Di man po na inyo pwede talian, o ibutang sa bulsa. Kaya kung dulaan na yung itlog dito galitay, kaya na ibuslot. Naibuslot ang iyang bulsa. Muna yung third purpose nga nung namoy mabuslot inyong bulsa kaya madulaan ang itlog ba. Okay. So, naiuban nga, Dok, prang kalagi ka kay may istorya. Alangan! Di na to prang kahon. 0948-325-2383. Dok, na kay kailang espesyalista sa kaugatan. Minaw ko, salamat. Sa may problema ni mo, noy? Ganong ingon mga kaugatan. Giunsa nimo pag-diagnose nga ugat na. Kay balo biya mo nga Bisaya ugat ra, isa ra. Ugat, kaugatan. Nyang tinuod sa anatomy kay naay artery, vein, lymphatics, naay kuan, napay ligaments. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Say ato nay. Hello? Oh, say ato. Dili ka kadamo? Hello, Doc? Oh, say ato na. Magpagutana o tala ko, Doc, kaning pati sa akong misis. Nakon sa day mo misig na, doy. One na good, Doc, nakisitaan mo ni siya sa una, amlodipine, 73 years old ni siya. Niya karon murag, di ba po ka nga na ay ang amlodipine?
Oo. Kanang maghutok ang tiil. Oo. Nya, mutanaw ta ko kung sa paayo ka tapal pa ipaing pulis sa iyang amlodipin, Dok. Nanghupong na dahil ang tiil. Oo, Dok, manghubog usahay, pero usahay wala po. Kinahanglan yun siya, magpa-check up na po nang kay Noy, kay Dugoy naman kayo siguro to. O, Dok, kayo nagbitaw, Dok. O, ipa-check up siya kusap. Ipa-check up siya kusap. Maglisod lang ko ang pa-check up, Dok, kay to sa akong edad, nya, maraya to, hindi na pwede mag-wonder sa radyo. Pila ba blood pressure na, Noy? Ang normal yung blood pressure, gagamitin man siya, Dok. Pila. Kung lang siya kay manghupo ko sa iyang tiil. Lagi, pila yung blood pressure lagi karon. Pila yung blood pressure niya karon. Ay, may makakuha ko siya blood pressure to, kay wa pa may BP dito, Dok. Ipakuha sa Normal pa yung dugo. pakuha sa ang blood pressure niya, tapos pulse rate, tapos bago magtawag sa ako. Okay? Okay, Dok. Sige. Okay, salamat, Dok. Salamat, Sige. Dok. Tanaw, may gala. Ultimo mangutanan nagpang high blood. Dili ko magpataka, dali naman kayo tubagon o lusartan na lang, see? Ingan na gid ang magdoktor mga gala. Kinala nagyog kay mga factores it amores nga imong ipangutana para itugma na imong kambal. Unsa man ang ubang doktor nga? Dok, dugay na ko nag-inom ng amlodipine. Pwede na to kambyuhan kay mahupong man. Diretso dayon, kambyo dayon. Ya dili tugma. Kung gitagaan ako siya o metoprolol may gala, kunya hina niya kay pulso, patay kang bata ka. See? Mao na importansya sa eksakto nga paghimo og diagnosis. Dili na siya pwede alang-alang. Magdoktor gyud ka gyud, dili na pwede na nga di nakuha og kuan. Sus in town 0948-325-2383. Dok, as lang ang Neurobion or Neurobion tablet once a day lang ba? Minaw ko, salamat. Ang Neurobion is in the form of 500 milligrams o 1,000 milligrams. Pag mo inom ka nagi sa indikasyon o nasa purpose nga ano mag-inom ka, dili ka na mga binod sa tiil, nga wa pa na diagnose. Nga paminaw na mo, kinalang kag 1612, paminaw lang. Dili oy, naay side effect ang Neurobion oy. Imbis nga walay ngilo imong mga kamot tudlo, magsige kag inom og 1612 magngilo na siya in taon oy. Pati imong baba magngilo usay magbanhid. Mo na mga side effects sa Neurobion sa 1612 tanan. So kung magsige kag inom pataka lang kag inom. Ipa-diagnose lang nganong binhod na imong tiil basig sa diabetes. Nganong kuan ang imong kamot kanang usahay urag walay paminaw ang imong mga tudlo basi daig menopausal syndrome they use this sige kag inom og 1612 tingala bitaw ko nang naghimong advertisement na 1612 in town Santa Cruz de Igos wa gid in town gigamit ang panahon. Hello, good morning cellphone. Hello, may buntag, Dok. Mayang butag. Mutana ang patudok babae sa akong mama, Dok, baka na 80 nida ang iyang edad, Dok, unya kung makakaambitaw siya ka ng mga suman, unya ka ng mga karne, makalibang na siya, Dok, pero dili siya ingon na magsakit ang siya niya, magsuka. Usa may Mukha na siya, magbasa lang iyang ugaw niya. Di man masakit ang iyang tiyan. ang hugaw niya na ay tayo o tubig yun. Ang buka na, natural na tayo, Dok, niya puga lang. Basa lang. Ay normal na day. Ang tigulang manggod, ang iyang tinaing large intestine, dili kay naka-absorb og tubig. Mao na siya nga kinahanglan dugangan yang pag-inom og tubig kay hinay na kaya absorption sa tubig sa iyang sa large intestine. So mo sige siya inom og tubig gagmay. Ayan si padayon na sa karne kay mura na iyang pag-asa nga mabuhi pagtaas-taas, may mo bang isa ka gatos. Nato ka na pangutano, Dok, bahala na ako, Dok. Kanang ako, Dok, naka-pamatigong tawagan, naka-pneumonia ako, Dok, unya. Karon, Dok, dili na ako kaabanti, Dok, kung may medisina, kanang mga patay, karon, Dok, kung sa mabaho, Dok. Makuha, magkutasan man ko, Dok, na normal na siya sa magka-pneumonia, Dok. Kano
Ano sa makan pneumonia day? Natong may 2019 dok, nakuha ko na admit ko sa ospital. Ay, basig nagtubig pa na imong baga day. Nagpa-chest x-ray ka usab. Ay, ana din na siya kay Jim. Kutusan mo ko dok kung makabakog mga medisina na kanang mga pang-spray. O lagi, makinahanglan jud ka mag chest x-ray usab kay pag pneumonia gani kaniagi kang pneumonia, i-follow up na sa chest x-ray 6 months later kay basi di nagtubig imong baga. O tagdilan dok, adasin o maka paano ko lusot kay sinisisisi naman ko dok pa din ko lusot-lusot. Asa day wala day x-ray day sa inyo? Dati dis banati dok. O di x-ray sa diha. Si araw po magkamali na sila sa x-ray. X-ray sa. Oh. Sige dok. Oh, sige. Okay. Sige, salamat dok. Tepa. Day, kanang Ah, kung kuan gani, kung medyo questionable kay ang ilang reading diha, basig mo kuingon sila COVID, ipadala ang picture sa imong x-ray sa Messenger. Sa Messenger, sige na. picturean ang imong x-ray kay ako'y tanaw. Ako'y mo tanaw kung naabay. sige. Oh, Sige okay. dok, kanamay ko na ako magpukumang basi makaka-extray ko dok. Sige, patabang na diya sa mga batanon pa. Sige, okay. Sige dok, sige. Sige, salamat dok. Ako suggest lang ko sa inyo na may gala kay kasi madismaya ko sa mga reading ba. Kay wa gyud nakita sa x-ray, ha? Kuan di ay kanang sobrang imagination sa doktor. Nagpneumonia na daw ka. Kataw-anon. Nya wa kay ubo. Wa tanan, wa kag lisod ginawa. Nya pagbasa sa x-ray, pneumonia. Unsa halos tanan naman na pneumonia ron? Unsa naman na siya? Ha? Atik siguro na ay. Onay mo na tabo na to ron mga manang. Di rin natakasalig sa kinsa. Ako gani ko magpa-doktor ko. Maski hindi na ako specialty, basahon din ako na tama ba ning gihimo sa doktor na ako. Questionon gyud ako na siya ba. May magribalida lagi siya. Mag-oral exam siya kung magpakonsulta ko. Nga naman ingon man kag ana. Nga naman nga tagaan man ko ni mga tambala be. Unsa man tambala be. Explain daw sa ako. Kadaghanan ra bagyo mga doktor mga batanon man. Mingon ako si sir pud oy. Imo ipa-oral exam pa man ko ani. Nga naman yun ko. Kinahanglan mo pasagyo ka sa akong level kay kung dili yun ako na inumon imong tambal ba. Mo na siya mga manang. Ayaw mo gyud kuan, ayaw mo pag-miss o doktor sa kanginan kay almost every episode sa doktor sa kanginan, bag-og yun ako isulti ba. Di man ako na siya balik-balikon. Something, masulti na ako ba nga, wag yun mo kay balo ba. Kapugong-pugong lang gani ko nga, mo gamit ko mga medical terms, kay basi niya, maminaw lang mo, niya, giutot na lang, limta na. Mao na siya. Importante yun mahingala nga, inyong balik-balikon ang episode sa Doktor sa Kangin, masig replay na siya. Kay, may bawa na yung ba din yung tambal nga ginaingon ni doktor nga kuan ginabalik-balik man din niya anong di pa man ako ni memorize prasanang tambal sa bitok ba Pyrantel pamuit mamangin na siya niya ang brand name man nga kuan ka nga common kayo o kanang sikat is Combantrin unsa man ro nga naman ko madungog ingon daw kadok nga tambal daw sa bitok metronidazole wa mo kaya pre. Asa na yung gika na dungog ng metronidazole para sa bitok? Takaran mo Kanya, napay uban. Dok, masulti mo daw ka dok nga ang metronidazole tambal sa atay. Ikaw, paminaw ang balik na Asa na ako na ginatambal ng metronidazole. Gina, nga nang mabot mo na sa atay be. Saan mo na sabi? Mao na siya noy. Nga, kung maminaw mo sa doktor sa kahanginan, halos kada episode yun na mahigala, nagunay bago nga akong isulti, nga dili ka pa sa karon ang akong ginaingon sa inyo nga ang maayong protection yun sa tanan, way labot ang face mask, kay dili lagi ng istorya, dili sa istorya,
dili sa kanang gathering makuha niyo ang COVID-19. Ang makuha ginana kana sa imong kamot. Ha? Ultimo nga kanang nag-deliver o nag-deliver o food panda nga na ba? Kana bang supot ba? Isang asa na ko nagikan. Kanang supot nga inyong dawaton nga wa mo'y paghuman ninyong dawat, abre, kaon, ang inyong kamot tuwa na. Positive na sa COVID-19. Di, asa gikan, wala namin yung adtog party, dok. Wala namin ng sabong, dok. Nga nung na-positive man mi sa COVID-19. Kaya pasyente may nga lang nga, may ginan niya ko nga, adik ko gusto matong hospital, kaya positive ko. Nga kay kinanglan man putlo ng tiil mo, wala yun ang pa-admit, patay. Pag-abot dito sa pag-testing sa COVID-19, positive po. Pasangin lang ang COVID-19. Hindi itong diabetic foot gangrene. Nag-sepsis siya. Katag ang kagaw. Dito siya namatay. Wala siya namatay sa COVID-19. So, nga ni Megala, paminaw mo sa doktor kahanginan, every 8 a.m., himuon ninyong kaugalian ba? Himuon ninyong habit ba nga pag-abrig radio, DXUM, 819 a.m., diretso mo, paminaw mo nito, hulaton ninyo akong programa, nag-drive mo, ng laba, ng luto, naligo, nagdaro, o nagtugway o kabaw, o saba, dito mo magmaminaw mo, ulay putol gyud, sige gyud mo paminaw, kay dito ninyo may bawan ang tanang information about sa health si Dr. Kagapi. Ini sa Doktor sa Kahanginan.